Wednesday. What's up guys? So for today's video guys, magpaanda na daytag electric pan. Oh. Magpaanda na daytag electric pan kay alimot kaayo. Liman. Oh, muday niya ako manghud guys. Oh, ang pangan adiayanin diya guys kay Seroguelas. So, darahan jud aday ko ani guys. Guys. So, dire day mi nangaon sa simbahan. Ito slug asin guys. So, lamay aday kaayo guys. Lamay guys. Subiri yummy. Really yummy. Oh, maday niya ako manghud guys. Oh. Kaon ko. Ikaon sila. Alita magpatungod sa hangin. Lami alay kayo guys no. Purteng lami guys. Salat ayo angka. Salat. Labaw pa sa mangga guys, mas lami pa jud ne. Gala na biya ko na sa una guys. Gamay pa ko. Ang akong edad ani guys kay 3 years old. So hinatag na aday ni guys no. Lami ayo. Lami ayo. Muday ni ang iyang liso guys. Pero dili na siya matanom guys ha. Balik guys. Balik enggak. Ato ning kanon. Okay. Ang panahon abiya karon guys kay lisod abiya mga untag Seroguelas. Lami kayo. Bakit sikat? Paghina isad? Mura biyag baka ko ano yan. Nay, sandiganan. Ako Ate, isa ka. Ano kung isa ka? Isa ka ako. Lami yan din kayo ni guys. Guys. Yum. Bago pa din yung mata ako manghud guys. Dili sa iyong mata. Sayo ko latay. Wala man ka nasa iyong mata. No? Sayo ko lata. Mukbang agad na guys. Mukbang ba? Di nahapit kalito kay tungod sa kalame. Ini alay. Akong nahurot ay guys kay duha.
antok yung panganon guys kay purti abi niyang lami ah. Patinda ikaw buwa ko kulo. Ha? Patinda ikaw. Og asin. Ngayo daw siya asin kay asin ra ang gipamuan. Pangayo. Dai ko asin. Laban dun ni ah. Ah. Kunting lami ah. Kunting lami ah, guys. Kunting bunga. Huwag mo bunga. Satu. Lang guys. For today's video guys. Ito na yung kanon. Dili na ni si Inday Vlogs guys. Inday Vlogs mukbangers. Oh. Aray mo. Aray mo. Tulo na akong nahurot. Ang nahurot aday nilang guys no kay bye-bye. Thank you for watching. I love you all.